Gitapukan sa mga liguay ug dagat ng usa ka dolphin nga nadagsa sa Sitio Suba, Barangay Maya, lungsod sa Daan Bantayan kagahapon alas 5 sa hapon. Gimanduan sa Menro Daan Bantayan ang mga residente nga ipabalik sa laod ang maong dolphin kaabag ang Philippine Coast Guard. Apan pasado alas 5 sa buntag, nadiskubihan nga napadpad pagbalik ang susamang dolphin apan patay na kini. Gisusi sa staff sa Menro kini ug adunay nakitaan nga samad sa silik, ikog ug sa blowhole. Ang maong dolphin adunay gitas-on nga 167 centimeters ug 72 centimeters diameter ug gilubong gilayon kini. Samtang sa silingang isla, diriyot nga nahunong ang pagpanagat ni ining duha ka mga lalaki human makakita og usa ka patayng pawikan nga nagutaw-utaw sa kadagatan sa barangay Kabugawan sa isla sa Buri, Catbalogan City sa Samar. Matud sa usa sa mga nakakita nga si Kuya Nold, gibana-banang adunay gitas-on ang pawikan nga moabot sa 3 ka tiil. Nabantayan usab nila nga aduna kini dakong liki sa shell ug nanggawas na ang mga tinain niini. Nagtuo sila nga naigo ang pawikan sa pagbuto sa dinamita.